Hello, what's up guys? Good day! Merry Christmas sa tanan. So kuman, biyahe ni paingon sa Butuan. So guys, meron ko muna ang intro. So guys, prepared na may biyahe na may pasunod sa Butuan. Maka? Dili nga nira. Ay, ako mag-film. Plaster ko sa ng bag. Ang birahan sa gamay na bag. Asa na gamay? Kini? Ayo, joy 45 yung tira. Na, bye-bye. Balik kami guys.
hours later. Guys, going na mi karon sa Carmen. Sigod may magko-mig motor guys kay paratag sa parking lot. Wait for me! Wait for me! Google. Guys, og kuman pasingod na mi Carmen kay malantaw mi sa ila lights. So guys, balik lang mi sa mga balik na mi kadjut lang jud magbiyahe pa mi. Magbiyahe pa kadjut lang jud. Bye bye guys. Hello guys, what's up? Grabe ka sulit ang biyahe gikan Surigao abot diri sa Carmen. Why energy? Kapoy na. Kapoy na guys, biyahe guys. Gikan mig Surigao to Taganaan to Butuan. Mga 2 hours ang biyahe kana ginhinay ra kami ganiha kay kadlawon. Uy, good job naman ka. So niabot ni biyahe mi gay na mga alas 5. Tapos nabot mi sa Butuan mga 8 na nato to? 6 or 8? 6 or 8. So kuman guys, gabi ni biyahe mi gikan sa Butuan mga alas 5. So nabit mi kuman mga 6:30 no? 6
mga 6. Almost hapit mga 1 hour ang biyahe. So, sulit kayo guys, oh. Grabe kalandag. Napaday sa taas guys. Ako panahon ng taas. Suruyan naman sa taas guys.